morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Ilabi na kaninyong tanan. Ani-an na sabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Maayong buntag po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos, Del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga frontliners, healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands uban sa mga kasikbit na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon, mga ka-Siargao. Good morning po kaninyong tanan. Good morning usab kanatong tanan na sa atong mga viewers, commenters, reactors. Salamat po. Maayong buntag. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Antolen Raquel. Salamat ma'am. Good morning. Good morning Kuya G, watching from Barangay Consolacion. Keep safe, Siargao. Gikan na kan Sir Espino Mike. Salamat sir. Good morning. Maayong buntag po kaninyong tanan. O sa atong mga viewers karon, maayong buntag. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon. Ilabi na sa gibantayan karon, mga ka-Siargao, nga tropical depression o ang bagyo nga ginganlan karon nga bising, mga ka-Siargao. Atong pagapaminawon ang report ni Alzar Aurelio sa DOST Pag-asa. Good morning, Alzar. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay araw ng Friday, April 16, 2021. Kasalukuyan ay nasa labas pa ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong na may international name Surigay. Pero inaasa po natin itong papasok sa ating PER ngayong umaga. Base sa ating latest image galing sa Imawari, napakalawak ang kaulapan dulot ng bagyong nito. Kasalukuyan, ang layo ng sentro ng bagyo ay nasa 985 kilometers silangan ng Mindanao. Bagyang lumakas ang bagyo, kaya ang lakas ng hangin ng tagling nito ay umaabot sa 110 km per hour. Samantala ang pagbukso ng hangin ay umaabot sa 135 km per hour. Inaasahan po natin itong kikilos, pakanluran o papalapit sa bansa sa bilis na 10 km per hour. Kapag nasa loob na ng PER ang bagyong may international name Surigay, agad po tayo mag-i-issue ng Severe Weather Bulletin Alert. Kapag nasa loob ng PER, tatawagin po natin siyang bising. Para sa magiging lagay na panahon sa araw nito, dahil sa extension area ng bagyo o tinatawag po nating trough ng bagyo, magiging maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Eastern Visayas at sa buong Mindanao. Samantala sa lalabing bahagi ng Visayas ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap na pagurin na may tsansa po na magpakita ang si Haring Araw. Pero may inaasam pa rin tayo ng mga pulo-pulo o isolated na pag-ulan dahil sa mga localized thunderstorm. Ang pinakamataas ang antas ng temperaturang may tatala sa araw nito sa Iloilo at sa Cebu ay nasa 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga, bahagyang mataas ang temperatura, may tatala kung saan aabot ng 33 degrees Celsius. Sa Davao, forecast maximum temperature po natin ay nasa 32 degrees Celsius.
Ang sunrise po natin mamaya pong 5:42 ng umaga. Sunset mamaya pong 6:10 ng hapon. Para sa mga susunod na update, lalo na po sa ating binabantayang bagyong na magiging bising ngayong umaga kapag ito'y napanatili ang pagkilos ng bagyo. Sundan po kami sa aming official Twitter account, Facebook at sa YouTube. At bisitahin po laging ang aming Pag-asa website. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Maugad to mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kahimtang sa panahon karon mga kasyargaw. Posible na mga kasyargaw o posible nga musulod din na sa Philippine Area of Responsibility ang tropical depression o tawagon kini nga bagyong bising mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan ang mga nagkadaiyang risk reduction management officers o offices mga kasyargaw nangandam na para na sa pag-abot sa maong bagyo dinhi na mga kasyargaw sa atong nasod Pilipinas. Good morning Kuya G from Burgos, gikan na kang Ma'am Fatima Platil Osares. Salamat po. Maradyo na buntag Kuya G, amping pirme oga maradyo usab na buntag sa ato tanan. Siargao noon. Salamat Kuya G, gikan na kang Ma'am Tata Manazones. Salamat po. Good morning. Maradyo na buntag Siargao, gikan na ka Sir Jules Gerehen. Salamat Sir Jules. Good morning kanimo dina. Og happy viewing og sa tanang kaubanan nimo dina, sir. Salamat, maayong buntag po. Magandang umaga. Dili ta maglangan ang pinakaunang bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Ikaduhang batch sa A1 priority sa San Benito na bakunahan na. Nabakunahan na ang mga kasyargaw ang ikaduhang batch sa mga A1 priority o ang mga healthcare workers sama sa BHWs o mga BHERD sa munisipalidad sa San Benito sakop ning atong isla sa Siargao ang maong pagpangbakuna mga kasyargaw atol sa miabot mga kasyargaw nga mga doses sa Sinovac vaccine sa maong munisipalidad. Mapasalamaton ang mga healthcare workers tungod kay nabakunahan na gayud sila. Bahala kini mga kasyargaw, hinay-hinay basta kanunay mahinumdumang adunay gihimo nga schedule sa pagpambakuna ang Rural Health Unit sa San Benito alang na sa mga A1 priority nga gipahigayon dito na sa San Benito Central Elementary School. Mga kasyargaw, mahinumduman nga bakunahan ang mga BHERDs o mga BHWs natong April 13 o April 15 mga kasyargaw. Kinahanglan lamang nila ang mga valid ID, pagsulob ng face mask, face shield o iban pa mga kasyargaw. Sumala pa sa tema ni ini, matakot sa corona, wag sa bakuna. Okay na mga kasyargaw, ang latest updates karon mga kasyargaw dito na sa San Benito. Maupay na buntag from Camiguin Island, gikan na kang Sir or Ma'am Gong Gining. Salamat po. Maupay na buntag usab kanimo din na sir. Maayong buntag usab. Salamat sa pagtutok dinhi na sa tong programa. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, araw og pista sa Santa Monica suspendido. Suspendido mga kasyargaw ang araw o kapistahan sa munisipalidad sa Santa Monica base na sa gipagawas nga Executive Order number 22 ni Santa Monica Mayor Fernando Dular. Gilatid sa maong EO ang tanang aktibidad sa maong okasyon aron na sa maong okasyon suspendido aron na mahilikay ang tanan sa pagkuyanap sa COVID-19. Wala na'y pagahimuon nga mga parada, programa o disco sa mga LGU o mga barangay. Bawal usab magtinda
sa mga vendors o ang mga vendors o mag-display diha na sa mga designated nga area. Wala na usab mga recreational activities sama sa buloy-buloy, carnival, sabong o guban pang amusement events. Wala na usab basketball tournaments o mga contact sports. Bawal na usab ang mga pag-ihaw sa mga baboy, kabaw, baka o guban pang mga kahayupan. Lakip usab ang mga pagpreparar sa paghanda sa nga makahatag og pagtapok-tapok sa katawhan. Bawal na usab ang inom sa pampubliko nga mga lugar. Gibawal na usab mga kasyargaw ang mga batch gatherings, reunions, and alumni. Samtang ang mga gustong mukuha og mga travel requirements, pwede ka mo mag-fill up via online o mag-fill up sa Google Form dinha na sa atong gipin mga kasyargaw sa comment section na mga kasyargaw ang travel authority mga kasyargaw. Pwede nyo lang fill upan kay pagahimuan ka na sa LGU Santa Monica. Okay na latest updates usab mga kasyargaw base na sa executive order nga gipagawas sa mayor sa Santa Monica nga si Mayor Fernando Dolar. Good morning mga kasyargaw. Good morning Kuya G. Kuya G, pa-shout out ko sa tanan taga Prince Fuel Station. Diyan na sa Barangay Sayakang, Cohoy, Burgos, Santo Niño. Og duha sa ka-branches diha na sa Dapa. Og dire sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G. God bless. Gikan na kang Ma'am J-Lo Pobe. Salamat Ma'am J-Lo. Good morning kanimo din na. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa, 345 ka dose sa bakuna na dawat sa RHU General Luna, A1 priority, bakunahan na. Nadawat na sa Rural Health Unit sa General Luna ang 345 doses sa bakuna alang na sa mga A1 priority group nga gilangkuban sa mga barangay health workers, barangay health response teams, private clinic, social workers, contact tracers. Karong adlaw April 16, 2021 mga kasyargaw, alas 9 sa buntag, ang maong grupo pagabakunahan dito na sa General Luna Municipal Gym uban sa saktong konsultasyon, screening og monitoring. Congratulations po sa atong mga A1 priority groups sa munisipalidad sa General Luna. Mabakunahan na gayud kamo karong adlaw. Good morning po, maayong buntag Kuya G. Pakigreet po sa akong mama Gloria Alcomendras. Ilabi na usab kang Yash King, Yashlin, Ashley Kai, Kyle Vincent sa akong mga igsuon diyan sa Baligian. Salamat sa inyong programa. Kuya G, salamat. Bisan na ami diri sa Manila makabalo gihapon mi sa mga balita diha. Og sa ako po di ay igsuon nga naa sa diha sa Kicharaw nga si Angelo Alcomendras. Pag-amping mo permi diha brand og ayaw mo kabalaka namo duha ni Jeffrey diri sa Manila kay okay lang mi. Salamat Kuya G, God bless and stay safe po. Salamat Ma'am Eileen Alcomendra, salamat po maayong buntag. Maradyo na buntag sa tanan Siargao. Ilabi na sa mga kalumunan sa General Luna dito na sa Barangay Corazon. Gikan na ka Ma'am Recelin Solyoso Gorde Alabat. Salamat po. Maayong buntag mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, orientation sa mga miyembro konsumante sa Siarelco nagmalampuson. Ang Siargao Electric Cooperative Incorporated uman sa kooperasyon sa APEC Party List malampuson nga gipahigayon ang orientation on Member Consumer Owners o MCO program for empowerment o giniusang pag-organisa sa National Center of Electric Cooperative Consumers Incorporated. Nagtumong ang maong aktibidad nga ma-empower ang mga miyembro konsumante og tag-iya
sa maong electric cooperative o mapasaka pa ang kondisyon sa kinabuhi o makamugna o oportunidad aron mabag-o ang tagsa-tagsa nga kinabuhi niini. Kini aron usab makamugna og lig-on nga partnership. Gitambungan ang maong aktibidad sa mga MCO gikan na sa Barangay Santa Fe, Barangay Dapa, Barangay Bituon o Barangay Cabugao dito na usab sa Del Carmen, mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa nahitabong orientation sa miyembro konsobante sa Siarelco. Good morning po, maayong buntag. Good morning, Sir G. Good morning, Sofia Emmanuel Lancin Ibaya. Good morning, ika na kan Sir Butchoy Ibaya. Salamat, Sir Butchoy. Welcome back sa atong pag-comment din. Salamat, maayong buntag. Alabat ka, ma'am. Ako, Uncle Alabat man, sab, diri sa Dapa. Ika na, ka, ma'am Gemma, kan Sir Gemma J. Castorico, Coloreto. Salamat po, maayong buntag kaninyong tanan. Maayong buntag, mga kasyargaw. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa atong programa, biktima sa bagyong Auring diri na sa atong isla sa Siargao, nakadawat og cash assistance. Ang Department of Labor and Employment, Surigao del Norte, Condole, Surigao del Norte may partisipar sa pag-apod-apod sa assistance ngadto na sa nahimong biktima sa Tropical Depression Auring diri na sa atong isla sa Siargao ni atong niaging mga bulan. Samtang may presentar og mga nagadaiyang programa ang DOLE, mga kasyargao, para na sa serbisyo ni ini ilabi na ni Mr. Briggs Marlin, Sister Leo, Mr. Junmar Hanyola og Carla Itak, mga kasyargao, sa maong mga serbisyo alang na sa mga benepisyaryo gikan sa munisipalidad sa San Benito, sa San Isidro, sa General Luna, sa Socorro og sa Dapa, mga kasyargao. Nakadawat kini sila og mga assistance gikan na sa maong ahensya sa atong gobyerno. Congratulations po. Maradyo na buntag, Kuya G, og sa Horot, Surigao noon. Maradyo na buntag. Pa-shoutout, Kuya G, sa mga Besinga family sa Surigao. Salamat, Kuya G, amping pero gikan na kan Sir Dionisio Besinga. Salamat, Sir Dionisio. Good morning kanimo din, ha. Good morning, Kuya G, sa nansabay-bay sa nanay ko Juana at sa anak ko Mark Roy. Ingat lagi from Caloocan City. Salamat. Gikan na kang Ma'am Diday Mazo. Salamat, Ma'am Diday. Good morning kanimo din, ha. Happy viewing, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon din na sa atong programa, quarantine facility sa Barangay Silop, Surigao City, andam na. I-anunsyo na sa probinsya Surigao del Norte, mga kasyargao, nga andam na ang quarantine facility dito na sa Barangay Silop, Surigao City. Mapasalamato ng atong probinsya ngadto na kang Presidente Rodrigo Roa Duterte o DPWH Secretary Mark Villar aron na sa paghatag sa dakong importansya sa atong probinsya ilabi na sa pagmugna sa maong quarantine facility. Ani ang pamahayag karon ni Surigao del Norte Governor Francisco Matugas alang na sa maong opening o pag-andam sa maong quarantine facility. Ini na facility mga 25 female patients o 25 male patients. So ang atong himuong karon ato na ni butangan og mga personnel, ato na preparahan isab ang water connection, electrical connection o ang uban pa na kinahanglanon para gadod pag-abot ng panahon, hinaot na dili daw sa moabot na mudaghan ang ato mga pasyente sa COVID. So iniandam mo na nato. So ang probinsya nagahina ng pila ka milyon ka pesos para lamang ma-implementar nato ang operationalize na kining Silop facilities. Plito na ni tanan, provided na yun. Tag-turnover na ini ng DPWH. So kay duha mautuyuman ini may sa Surigao City, parehara ni kadako, may dati sa Siargao daw sa Dapa, another facility na taghimo ng DPWH. National government ini. Kini magkaroon 25 million. Ang ila. So, maayo na ni karon kay para naanak kitay exclusive area or facilities para sa mga COVID patients.
Makato pamahayag mga kasyargaw ni Governor Lalo Matugas mga kasyargaw sa Surigao del Norte. Good morning Surigao Norte, and to you Kuya G, have a nice weekend everyone. Pakibati Bulido and Larasi family sa Higakit and Claver. More power and keep safe from Lancaster, Philippines. Gikan na kan Sir Jake Bulido. Salamat Sir Jake, good morning. Good morning Kuya G, condolence kan Murmur Milindo. Diya na sa Bayugan. Condolence po kaninyong tanan. Ilabi na sa pamilya ni Murmur Milindo. Gikan na mismo kang Marife Antipasado. Kang Ma'am Marife, salamat po. Condolence po mga kasyarga. Good morning Kuya G. Pabati naman sa ako apo, birthday niya kuman na si Theo. Happy birthday. Gikan na ka Ma'am Norma Manalo. Happy birthday kanimo Theo. Speaking of birthday, happy birthday usab. Advance happy birthday kang Ma'am Lucita Longos. Gikan na sa Rare Incorporated Siargao Cluster Team, kang Brett and Annette and your loving husband Luz. Karong April 18 mga kasyargao, iyang birthday. Manulong kita mga kasyargao sa balay ni Ma'am Lucita Longos. Salamat, good morning. Have a blessed 70th birthday. Gikan na sa maong mga kaubanan. Ma'am, salamat. Good morning kanimo din ha. Og happy birthday. Advance happy birthday. Happy birthday usab kang Theo. Salamat. Good morning Kuya G, pa-shoutout sa ako best friend diyan na sa Pilar Hospital. Kay Ma'am Nene Castrense. Hello boards, I miss you na talaga. God bless Kuya G, thank you. Kika na ka Ma'am Anilin Solyoso. Salamat Ma'am Anilin, good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita din na sa itong programa. Reorientation on COVID-19 prevention gihimo sa Dinagat Islands. Giusa-usa sa pagbansay-bansay na sa Dinagat Provincial Health Officer Jillian Francis Lee ang matag opisina sa Tibok Kapitolyo sa Dinagat kahagahapong adlaw April 15, 2021 dito na sa Capitol Lobby ni ini diin iyang gipasabot pag-ayo kung unsa kadelikado ang COVID-19 ilabi na sa paspas nga pagsaka sa confirmed case sa mga nakalabay nga duha ka semana sa tibuok probinsya Dinagat Islands. Hugot nga gipahimangnuan niya ang matag usa sa pagsunod sa standard health protocols sama sa pagsulob sa face mask, social distancing ug paglikay sa mass gathering. Giawhag usab niya ang tanan mga kinahanglanon ilabi na dili magkumpiyansa bisan pa sa simple nga balatian aron masiguro ang seguridad sa mga kaubanan sa opisina, miyembro sa pamilya o sa bisan kinsa nga mahimamat may tungod kay adunay pipila ka mga wala na hibalaan nga nagdala di ay og virus sa maong probinsya mga kasyargao. Aduna usab gi-assign nga mga safety officer sa matag opisina sa maong probinsya diin sila maoy gitahasan nga mag-monitor og magpaabot ngadto na sa buhatan sa Provincial Health Office sa Dinagat kung anaay usa ka empleyado o ilang kaubanan sa opisina nga magkasakit o adunay balatian aron mahatagan dayon kini og tukmang aksyon ilabi na kung ugaling kinahanglan kining ma-isolate mga kasyargao. Mga na latest updates dito na sa Dinagat Islands karon mga kasyargao. Good morning po, maayong buntag mga kasyargao. Happy viewing po kanan yung tanan. Sa comment section mga kasyargao na ako'y giping comment ang travel authority request for travel authority sa munisipalidad sa Santa Monica mga kasyargao. Ilabi na mga sapawnon nga gustong mouli sa Santa Monica adunay travel authority nga pwede ninyong fill upan din na sa atong comment section kay gipin man ako na para na ang mga sapawnon nga gustong mouli maka-fill up mahatagan og maong travel authority. Salamat po, good morning, magandang umaga mga kasyargao. Good morning Kuya G, paki-shoutout sa pamilya ni Josephine Herarcas, Lorna Torcino Dutilio, Jennifer Nonoy, og sa among nanay Nora, nandiyaon nagtigom sa Kabugao, Kuman. God bless Kuya G, gikan na ka Ma'am Jennifer Sinday Nonoy. Salamat Ma'am Jennifer. Good morning kanina na. Samtang ang atong latest updates mga kasyargao sa COVID-19 sa Caraga Region.
Ang Caraga region karon mga kasyargaw, adunay na bag-ong naitala nga 90 new confirmed COVID-19 positive cases mga kasyargaw. 24 ni ini ang naka-recover, samtang duha mga kasyargaw ang naitala nga namatay sa maong ihap karon mga kasyargaw. Samtang sa kinatibuk-an karon mga kasyargaw, ana sa 9,062 ang cumulative total cases sa Caraga region. 835 ni ini ang anaa sa isolation, 7,897 ang naka-recover na, samtang 330 na ang naitalang nga matay karon. Mga na mga kasyargaw, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa COVID-19 sa Caraga region. Ingat kitang tanan mga kasyargaw. Labi na karon, nagkataas gayod ang ihap sa COVID-19. Good morning Kuya G, pa-shout out kan Gabriel Luis Pecho Escobia from Burgos, Siargao. Gika na kan Sir Lex Escobia. Salamat po, good morning, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, kapin 93% sa 3 million COVID-19 vaccine nahatag na. Nahatag na sa gobyerno ang kapin 93% sa 3 million nga COVID-19 vaccines sa nagkalain-laing bahin sa atong nasud Pilipinas. Gipahibalo sa National Task Force nga nahatag na niini ang anaa sa 2,801,020 doses sa COVID-19 vaccine. Giingon sa National Task Force nga sulod lamang sa usa ka semana nahatag na sa tanang rehiyon ang kapin 900,000 doses sa bakuna nga nagpamatuod sa kaandam sa Pilipinas sa vaccination program. Samtang miabot na sa 1,093,651 ka individuals ang nabakunahan sa ilang first dose ug anaa sa 162,065 ang nakakompleto na sa doses nga mga A1 hangtod na sa A3 category, kundiin lakip ang mga healthcare workers, senior citizens o persons with comorbidities. O na, latest updates dito na sa kauluhan, ilabi na sa status karon sa pagpang-apod-apod mga kasyargaw sa COVID-19 vaccines. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po sa tanan. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita sa entertainment, duha ka partisipante sa Miss Universe may positibo sa COVID-19. May positibo sa COVID-19 ang duha ka kandidata sa ika-69 nga Miss Universe pageant. Usa ka bulan adiser ang mismong adlaw sa Miss Universe. Sumala kini sa Instagram post sa duha ka partisipante nga sila Adeline Castellino sa India ug ni Alina Axelrod sa Argentina, kundiin gikumpirma sa duha ang nga kontaminado kini sa COVID-19. Sumala pa kang Axelrod sa Argentina nga posibleng natakdan kini sa usa ka lalaki sa usa ka palengke, kundiin nakita niya kini nga nag-ubo og dili mao ang pagsuot sa face mask apan masaligon kini nga mamaayo kini sa tabang sa Dios. Samtang nagpahayag og kasiguruhan si Castellino sa India sa iyang mga followers nga siya naka-quarantine na o gisunod ang mga saktong mga protocols aron siya mamaayo ang mga kasyargaw karon. Mga latest updates karon mga kasyargaw, ilabi na sa Miss Universe mga kasyargaw ang duha nga may positibo sa COVID-19 mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin ang COVID-19 updates nato mga kasyargaw sa tibok nasod Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna na kinatibok ang 904,285 ka mga COVID-19 cases. Nadungagan kini mga kasyargaw kagahapong adlaw og 11,429 new cases kini.
maong ang active cases karon mga kasyargaw ana sa 183,527 ang naka-recover ana sa 705,164 ang mga nangamatay mga kasyargaw ana sa 15,594. Okay na mga ka-Siargao, ang latest update sa COVID-19 karon. Morning Siargao TV, belated happy birthday kay Carl Menil. O good morning kay Mayor Gina Menil o Mayor Proserpina Coro sa Del Carmen o Vice Mayor Arwela Dular. Thanks. Good morning sub sa Ako PGO family o kay Sir Joel Rafil o Noel Arlan. Ikanakan Sir Smiley Dumdum Espaldon. Salamat Sir Smiley. Good morning kanimo din na. Happy viewing sa tanan. Og happy late birthday kang Carl Menil. Og good morning usab kang San Benito Mayor Gina Menil. Kang Del Carmen Mayor Proserpina Coro. Og Del Carmen og Vice Mayor Arwela Dular sa Santa Monica. Salamat po maayong buntag. Gikan na kang Sir Smiley. Dumdum Espaldo. Salamat Sir Smiley. Mayong buntag kanimo din na. Samtang mga kasyargaw sa balita nato sa sport, kanselasyon sa Tokyo Olympics, gipaboran sa mayorya sa mga Hapones. Pabor ang mayorya sa mga Japanese nga kanselahon o suspindihon asa ang Tokyo Olympics. Kinisumala sa gipahigayong survey sa Kyodo News kundiin 70% sa mga Japanese ang pabor nga kanselahon na usab ang Tokyo Olympics tungod na sa kadaot nga dala sa COVID-19. Mahinumdumang pipila ka beses na nga gikansela ang Olympics sa Japan tungod na sa COVID-19. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Maayong buntag mga kasyargaw. Mga kasyargaw, ingat po kitang tanan, ilabi na sa COVID-19. O karong umaabot nga pagsulod sa bagyo, mga kasyargaw, ang tropical depression nga si Bising. Mga kasyargaw, ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Og sa ato nga mga CDRRMO, MRRMO mga kasyargaw, mga PDRRMO, mangandam na po kita mga kasyargaw kay kusog-kusog nga bagyo kini mga kasyargaw nga mosulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Base na sa report sa DOST Pag-asa, mas ni kusog kini karon mga kasyargaw. Sumala pa nga karong buntaga or karong adlaw mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang maong bagyo o tropical depression mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa mga pagtutok ninyo mga kasyargaw sa pagsuporta din na sa itong programa. Thank you po. Og happy Friday po kanatong tanan, April 16, 2021. Please share sa atong live stream para dagan usab ang makaibalo sa mga importanteng balita din na sa atong isla sa Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Dinhin na lamang kukuto hangtod sa sunod natin na panag-uban. Dinhin na sa itong programa Siargao TV News para napagatud kaninyo sa mga importanteng balita nga angay na itong masaran dinhin na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamot. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag ka natong tanan. Happy weekend po sa tanan. Good morning. God bless us all. #Siargao TV.